Salamat ako kaninyo tanan nga misalmod karon nga adlaw kay kining programa para gud ni sa maabot nga kamatanunan sa mosunod nga henerasyon. Usa ako mainiton o gahong kami nga tibuok nga barangay nga tibuok nga barangay nga kining atong gipananon karong adlaw amo pa yun nga suportaan o galmon tutok sa mong mahimong intras ng buhit pa kami. O di na naman utason, o daghang salamat, o ko daghang salamat, o mayong buntag, angat ka, ilang mas na. Daghang salamat, Kapitan Honorable Rinaldo Toco sa mainito ni mga pag-abi-abi o sa mapadasig nga mensahe. Tinood yun, no? Nga ang suporta sa liderato sa barangay sama ni Mukap o sa kanakong tabang sa kalampusan sa mga kalihukan nga sama ni ini. O